Igsoon dili gayud kita magtinapulan sa pagbuhat og maayo ngadto sa tong isig ka tawo, sa pagbuhat og maayo ngadto sa Ginoo ug sa pagsimba kanunay ngadto sa Ginoo. Tungod kay kanang tanan igsoon, resulta kana sa kaluwasan nga atong naangkon pinaagi ni Kristo. Pinaagi sa dako nga gugma sa Dios sa matag usa kanato. Nakaangkon kita ni anang kaluwasan. Busa dili gid kita magtinapulan sa atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan. Tungod kay kitang tanan mga niluwas ni Kristo. Isip resulta sa kaluwasan nga atong naangkon, magbuhat kita og maayo ngadto sa Dios ug ngadto sa tong isig ka tawo. Samtang may higayon og panahon pa igsuon, atong buhaton kanang tanan aron ang Dios mahimaya sa matag usa kanato. Atong hinumduman sa kanunay igsuon nga moabot gayud ang panahon nga kitang tanan moani gayud ni ana. Ang tanan nga nagbuhat og maayo moani gayud og maayo. Apan ang tanan nga nagbuhat og daotan moani gayud kana og kalaglagan. Galacia 6 bersikulo 9. Dili kita magtinapulan sa pagbuhat og maayo, kay kun magbadasigon kita, moabot ang panahon nga makaani gayud kita sa bunga niini. Busa igsuon magbadasigon kita kanunay sa atong pag-alagad ngadto sa Ginoo, sa atong pagtuo ngadto sa Ginoo, sa atong pagdawat ngadto sa Ginoo. Magbadasigon gid kita sa kanunay igsoon. Atong hinumduman sa kanunay igsoon nga ang tanan nato nga mga kahago, ang tanan nato nga mga sakripisyo, ang tanan nato nga gibuhat nga maayo dinhi sa kalibutan. Moani gid kita ni anang tanan. Ang Dios igsoon nasayod sa atong kasing-kasing ug sa atong hunahuna. Busa atong isalig ug iampo kaniya ang tanan. Amen. God bless sa tanan.